Hello, mabugnaw nga panahon na napod nagkurog-kurog na pod ang atong mga tinggil bills aning diri dapita. Nako sa bus, pauli na ko sa balay. Last day na ako sa trabaho kay ugma schedule na ako sa akong check up tapos the next day akong operation. So medyo nisamot kakurog ang akong tinggil bills sa sigig una-una. Tiwasan pa aning bugnaw nga panahon. Same as usual, nag-iisa ang inyong inahan pirmi. Kada biyahe jud ako ra gyud isa pirmi, special delivery nga pasahero sa bus o sa train. So, hinahinay ta kay basig mabulaso ta aning dalan kay nagdali-dali kay basig mabiyaan. Abi na ko, wala na ko'y time pero napada ay time. So, hinahinay ta. Emotional kay akong mga kauban sa trabaho kay December unya inaani pa ang mahitabo sa kung saon man kay schedule man gyud nga operahan ta, so dawat-dawat na lang tano. Napamanday ko time ako'y isa diri ka engkanto sige yaw-yaw lahi po ang iyang lingwahe. Right, sige, kuhan. Yo. Mud sa ko na iyang ang yaw diya. Sa daw? Kaya ako na lang man pod isa ang pasahero. Naguna-una na pod ko sa akong mga sugilanon. Bitaw, di jud malikayan no magsiko guna-una. Di ko gusto nga maguna-una sa kuan sa akong operasyon. Pero di jud malikayan labi nang kung ako ra usa mo kalitlag puto sa akong una-una. Unsa kaya kung di nako kamata. Syempre kay ang operation kay ingon nila mga 2 to 3 hours siguro. Nya unsaon man kay importante man gyud nga operahan. So wala tay mahims, ingon ani na lang gyud ang live sa inahan sa kanunay panabang. Ay, Diyos ko Lord, ikaw na jud bahala sa tanan unsang mahitabo ugma. So ugma kuan pa man hinuon, check up or kanang tawag nilang air clearance, kanang i-explain sa kuha kung unsa ang narcosis kanang anesthesia man daw kuno na nga inject sa kuha nga matulog. Kung unsa ang mga epekto, mga risiko ana ba, o desidido na ba jud ko kung okay ra ba yun ana. Desidido naman jud ko pero nagkulbaan lang ko kay first time man gud na ako nga tanggalan ko og kuan organ sa lawas. Although safety ra man hinuon jud diri, naabay ako diri sa safety nga lugar. I'm sure nga di po ko pasagdan sa atong makagagahom. Pero tao ra man gud kuno. Di jud malikayan nga maguna-una ko ba. Unsa ka og di na ko kamata, magunsa na lang akong anak. Kaluoy sad. Nang imot-imot oy. Bitaw, di jud na ko malikayan nga mag self pity bitaw ko. Kalit lang una ba sa kung kuan. Tawhanong panguna-una. Basta bahala na si God oy. Kung unsa man iyang plano para sa kuha. Kung makamata pa ba ko o dili na. Ay, Lord, ikaw na jud bahala. Kabalo na jud ka sa akong una-una. Pero kung imong mga plano, imuha jud ang masunod, dili ako na kabalo ko nga na jud kay mga plano aning tanan. So I hope na walay complication abot sa kuan after sa operation ug sunod adlaw di ay. So duol na ko sa balay mga inahan. Tugnaw gihapon kaayo. Oy, wala naman nag-snow pero puti paghihapon kaayo ang palibot. I hope nga safety ang among biyahe ug maoy kadlaw na ba mong gikan moadto sa kuan hospital. Nawara gud ni ang garden diri sa mga engkanto. Pero nagyug purgatorio na puro na puti. Ay Diyos ko Lord.